Guys, madong adlaw na tang tanan mga tagkalamay. Maribil paimalan kan upaw hagna. Na-expire dyan, hala? February 1. Pero sa kamatuilas, yung alay na. Ay, alay. Patay. Mapasirap kang ha? Patay. Lagi, mapasirap kang mapusukan. Lima, kaya make sure na pwede sa mga birthdayan. Bebe siguro. Lagi pa Kami na. Donis na may lubong. Nagdabos. Tapos manang uno. Pan. May na uno. Pan. Ano lang nagrisagin. Malagpan niya. Kinus at tamita mo uli na Ano naman, Ano pa siya? ano naman po, ang bugiran, kaya mo ng bugiran, nagilam na. Ganun pa rin. Tapay biskwit daghana. Kaya siya, yung paghapon po. Sila may dimundang. kadang nga Huwag kami damudang, Lang ba? Huwa oy. Ano may dyan po, ano may dyan po. Ito niya, Sig pa na may. na Dali, nag-isipan naman kasi pagbabaan. Sig pa na may. Mapagwapa. Ngilad. Bukad naman ang abaga. Bitay ng eyebags. Bitag eyebags. Sige pang maritis. Naninda man ka pero sige pang maritis. Eskwelahan. Kaya nga siguro buhay nag... Sige ingo na. Ang ida pong ipang istoryahan. Di pag ganahan maminaw sa isang mga istorya. na, di ka mao, di mo pag-istoryahan, gilibak ang unay. Ang tagam na, Mga gagnaw. Mga kairo. Iro ko no. Procedure day iro. Nyuk nyuk. Jar day iro. Dari saging ah. Kapay nagas ibabaw. Doon marunong sa mo. Hindi, napakundong mga bahas mo itong bagungon. napakawan yung mas ko nito. Mari lang po. Hindi na gaman ka. Hindi nga yun po Kaunta guys da. Diyan nga, Kaunta mga kairo. trabaho yung nagabi dyan. Trabaho yung nagabi. Iro. Jar day iro. Iro. Agiro di man ako ko. Kamay tayo na nakaon. Iro ko no. Si jar day iro. Ijang istorya. Si jar pa igo. Aray ko. Pakak. Ayun na, di mo istoryahan di paglibak, ikaw rin gilibak. Pagkatawag ano ka. Hindi mo ipag-istoryahan kay bawal ko kinsa na. Kaya ito ka na kayo inagli. Kutsara aday. napay nga rin tayo ta. Hindi na magkaan. Ay, ang yun po. Kaunta kalamay tayo. Kung ka na kuhan, kuhat na. Tamay wakwak di ay tayo. Buwang bibisagin. Nakatawag ka MK pagkaay. Simba ko. Magtinawang. Kabalis din ko grabe na. Habwat. Tinaod tunay. Basig mani. Mani. Mani, wapa ko mabuta. Mao nang di na sa tayo taag kalamay kaya. May kuhan, tiktak to. Sa una ko no tibuok na eh. Oh, Ijara. Katong pagdahog guys, sino naghimo, nahog sa itong takto. Tek ba guys kaya lang magtek guys tiki. yung mga kahit natupaan. Yan, Nagito, usang daw na mo. Ang taman to bagol og ingani. Bagong mag-hook. Kala siguro ginigugay nila ba? Ay, pag nag-mukdog ka lamay. Pag-usapan natin, kaya ba dyan bawa, hindi. Luwa, jarat. Pag-ulan din, dirat pag-u. Ito na balik na ito, buhang. Di oy, di po na po nila. Ngatan to. Kanang iniglahugay nila ba ja nainta na siguro og mga tiki mo na mga matay. Mahog. No, basta sa tawa. Malaman siya exam, andyan ang udto pa eskwelahan. Ya halin si oy kada si mana man ka ganibe. Ya haya oy, kag sa kabakit ba? Di maasin. Zero di ko mga kayo. Pagkawan tiri. Aw aw.
Napitati. Alam mo ko Aking nakita Dan ko ang rin. bagay sa kanang taas. Uwi ka siya dyan kay Uwan. Eskwela ka. Ano mapukulat ako nung mamagway klase tayo. Buang na. Sa des imong mamagway klase. Basta nga ron gani, ang giingos principal, kamo na ipabuton o paeskwelangan bag inyong anak. Kaya tingod sa panahon. Bisa mo mang Ubus. ulan, unog na. Ubus. Hindi pa kado. Hoy! Ika na. Ano sa sipon? Oo, oo, Kat, Dapat yali ka, buhay ko na. boy, yoyo. Dung. Karlan mo sa'yo, tit. Be, ang bisa. At ang saan naman dyan. Ito na dari tayo sa. Makaon. Naitay ko tayo sa. Dai, di ang kuan man na din. Di mo pa ka supporting. Tatati. Okay, ba? Rhea! Ate Rhea! Ang subang. Tawag ka, be. Tawag ka tayo. Bisa kaya akong bulit. Kaya nga naman kung kanil mo kung kaamdan, sa nanang yung tiduro. Kasi nabiyado rin sa buwan. Aking nakita. Gusto niya. Nakuan ko sa tambang. Sipiat na pag-inom. Sikat sa ko. Nainom lang ko kadlawan. Na, Magdiyon yun inyong kwan sa limkare. Hindi tayo. Sige mainom. Na, magdiyon. Kung ko sabi nda ngay. Kanangwa na iuwan ngay. Aking nakita. Natin tayo ko gatas nda na nga. hamay magatas. Hamay. May lunon mo ipapalit daghan, be. Gatas imong tato, be. Ne? Mixi? Katuwa ng Milo. Kano sa kasali mo di ay Alam, may lagyan mo. Nagkasal. Namarang po kasal. Lama. Dami, hindi saging pa rin sag. Kalamay. Alis. Lama, kasi suot gahapon lagi. Green. Yellow doon nga ni Paris. Ha? Asa mo to? Sige, Isa to, pearl. yung lula. Wala mo nagkuhan, be. Rila, be. Aw. Ang babae. Babao bitaw. Wa bas pagatong tagbilaran. Ah. Pero bagdilin ka nila ka na. Pagkaon na diha. Kada baka to sila durog ba? Bago ka ng tujo. Lagi makadabak ka nga. Bagungon. Manami klase. Ning Ano? ato sila. Asa na ba? Minul. Hugam ka ng diha, nay? Naman. Kahit na yung interior. Hindi ako may material na na. Musta tayo? Kasi alam ka ba? Daan ko ito na yung material. Roy. Asirya ka on ko kumahaw. Bukawa. Bukawa yung daya na kau. Bukawa kau. Tugo na. Tiriya! Kaya ang katawan duro sa lahat no. Napahinga na tayo sa. Nalagi ito to. Atag tayo sa. Asa mo ka, be? Gabi bago ang di ako upload ng vlog. To kaadlaw. Tawa na ma-edit. Gabi na tugal pa na. Susuha mo ang dato gabi na. Muskwila na dahil. Tulong na ito ibag. Tips ko lang kay Uwan. Iisip ko pa. Ihul ka po bata apod. Ihul. Yung maanal. Excited man. Natin tayo sa kugakas na yun. Yan may gatas. Sa bago.
Wa? Unida? Ay, di ka mo na simbahan gapon. Ay, balang daan. Dali. Ay, di ka simbahan. Ugdang at yali. Di alagi taut-taut. Kauna. Karon sa kamo ulit kang tagap dahil. Hindi pa makuha yung kasi. Ano? Ang kuto na to dahil nagtakod na. Kung ano mo ka, kung magdag. Ngali, kung ang kami ka-eskwela man. Dahil naghapon, ibalik ng pagkakapon ka. Yung mama, ulo ba nito? Kawali, yung mga... Amon di papatan di ay nay. Ano ba naman ito ron? Nay. Nay love you nay. Ria! Oh, Ria! Sobrang ano na. Kagana na siya. Duduk, kagana na.